Sa atong mga minahal nga tigpaminaw ni ini nga programa, kumusta ka mo? Mao kini ang atong programa ang giuluhang pag-andam sa pagatubang sa atong Dios. Usa kini ka programa nga magatudlo kanato. Unsaon pagpangandam? Aron kita igsoon mahimong andam sa pagbalik sa atong ginoon niini nga kaliputan. Sa atong pagsugod magampo ta. Among dalaygon ug gamhanan nga Dios, ana ka Ginoo sa sa mga langit. Amo kang pasalamatan ni ini nga kahayunan nga imong gihatag diri kanamo. Nga kami Ginoo makahimo sa pagtuon sa imong mga balaang pulong. Among ginahangyo ikaw magauban kanamo, magapasabot sa daghan nga mga kamatuuran nga among pagatun Aron kami Ginoo matinawan sa kung unsay kamatuuran nga gisulat sa imong mga balaang pulong. Among ginahangyo ang imong pagpaminaw sa among mga pagpangalyupo. Ug usab pagpanalangin sa tanan nga magapaminaw ni ini nga programa nga unta ila usab kini nga masabtan ug masayran aron kaming tanan mahimong andam sa imong ikaduhang pagbalik Sayloa kami sa among mga kapakyasan kasalanan nga nabuhat sa imong atubangan itugyan isaliglo mong madawat sa pangalan ni Kristo Hesus nga among manluluwas Amen Sa unang nga teksto igsuon nga atong pagabasahon Basahon nato ang unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 4. Maukiniigsoon kini ang handom sa atong Ginoo. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Usa kini ka teksto sa Biblia mga kaigsuonan nga nagatudlo kanato sa duha ka nga gusto sa atong Ginoo nga atong maangkon. Una igsuon nga kita makaangkon sa kaluwasan og kita igsuon makahibalo sa kamatuoran. Pinaagi ani nga teksto atong masabtan nga kabahin di ay sa pag-angko nato sa kaluwasan nga gi-offers atong Ginoo sa matag usa kanato. Gikinahanglan igsuon nga kita adunay kahibalo mahitungod sa kamatuuran sa atong Ginoo. Sa ato pa, kung kita igsuon dili masayod sa kung unsa ang kamatuuran, ang kaluwasan nga gi-offers ato sa atong buhi nga Dios, imposible kini igsuon nga atong madawatan. Sa John 17 verse 17, atong pangutanon ang atong buhing nga Dios. Unsa man kining kamatuoran nga gikinahanglan nato masairan kung kita igsuon naghandom nga makaangkon sa kaluwasan. John 17 verse 17, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Kini diay igsuon nga kamatuoran nga gikinahanglan nato masairan or masabtan kung kita gusto maangkon nato ang kaluwasan, walay lain igsuon kung dili ang pulong sa atong Ginoo sa atong ta sa atong buhi nga Dios nga ang pagka ignorante igsoon mahitungod sa pulong sa atong Ginoo dili ka na gusto sa atong Ginoo nga atong maangkon apan gusto niya nga kita adunay kahibalo ni ini nga pulong nga kini nga pulong mao ang kamatuoran tungod kay aduna kini dako nga koneksyon sa atong tagsatagsa tagsa nga mga kaluwasan tan-awon nato mga kaigsuonan sa pulong sa atong Ginoo since gihisgutan man nato ang mahitungod sa pulong sa atong buhi nga Dios nga mao ang kamatuuran nga gikinahanglan nato masayran ahaman man kini igsuon nagagikan ang pulong sa atong buhi Dios Isaya 55 bersikulo 11 mao kini ang giingon sa pulong sa atong buhi Dios So shall my word be that goeth forth out of my mouth. Sa ato pa ang pulong di ay sa atong buhi nga Diyos, mga kaigsunan, nga mao ang kamatuuran. Kagikinhangla nato masabtan ug masayran kiniigsoon nga mga pulong mismo nagagikan sa bakba -ba sa atong buhi nga Dios. Mao na mga kaigsoonan nga ang mga pulong nga atong ginatun pulong sa atong Ginoo kay kiniigsoon nga mga pulong nagagikan diay sa bakba -ba mismo sa atong Ginoo. Mao na mga kaigsoonan nga sa Psalms 119 verse 89. Unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios niini nga teksto sa Biblia. Forever, O Lord, Thy word is settled in heaven. Hangtod sa kahangturan ginoo ang imong pulong nagabarug diha sa langit. Sa ato pa sin skini nga pulong gikan man sa bakba -ba sa atong atung nga Dios. atong ginoo igsoon, gikan man sa everlasting. Sa ato pa ang iyang pulong sa wala pagani ang kalibutan kini igsuon ana-ana nga nagbarug ngadto sa langit. Mao nak mga nga sa Matthew 24 bersikulo 35 gi-describe sa pulong sa atong buhi nga Dios kung unsa kalig-on kini nga pulong sa atong Ginoo nga nagabarug niini nga kaliputan. Matthew 24 bersikulo 35 Heaven and earth shall pass away. Mahanaw na lamang igsuon ang langit ug ang yuta, but my words shall not pass away. Apan kining pulong sa atong Ginoo igsuon hangtod sa kahangturan kini dili mahanaw so since kini nga pulong gikan man sa bakba -ba sa atong Ginoo o gani sa wala pa ang kalibutan nagabarug na kini sa langit kini nga pulong igsuon sa atong buhi nga Dios maski pag mahanaw ang langit ug ang yuta kini mga kaigsuonan dili mahanaw apan magpabilin nga magbarug tanaw nato sa pulong sa atong buhi nga Dios pinaagi sa pagbasa sa sinulat ni Apostol Pedro kung giunsa pud niya pag describe ang pulong sa atong Ginoo. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 25. But the word of the Lord endureth forever. Hangtod sa kahangturan igsoon kini nga pulong sa atong Ginoo dili gyud kini iksoon mahanaw. Dili gyud kini mawala og dili gyud kini igsoon pagabungkagon sa atong Ginoo. Nganuman, Kay sumala sa atong gibasa kaganina, kinahanglan aduna kitay kahibalo ni ini nga pulong nga mao ang kamatuoran aron kita igsuon makaangkon sa kaluwasan sa atong buhi nga Dios. tan nato sa pulong sa atong Ginoo. Unsa man kini igsuong pulong sa atong buhi nga Dios nga naestablisar ngadto sa langit nga maski unsa pay mahitabo mga kaigsuonan ni ini nga kalibutan, dili gyud kini igsuon nga pulong mahanaw. Salmo 103, versikulo 20. Salmo 103, versikulo 20. kini ang giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Bless the Lord, ye His angels that excel in strength, that do His commandments, hearkening unto the voice of His word. Niini nga teksto igsoon sa Biblia, gitudluan ta sa atong buhi nga Dios. Unsa dai kadtong pulong mga kaigsuonan nga naestablisar sa langit? nga gani maski ang mga anghel igsuod nagabantay niini wala da ilain igsuon kung dili ang kasuguan sa atong Ginoo una mga kaigsuonan nga daghag mga katauhan karon sa kalibutan katudlo nga ang balaod sa atong buhi nga Dios ang kasuguan sa atong buhi nga Dios wala na daw og dili na nato kinahanglan pagatumanon Apan gitudluan kita sa atong buhi nga Dios pinaagi sa mga teksto nga atong gibasa nga kini nga pulong, kini nga kasuguan, kini nga kabaluuran never og never kini mahanaw ni ini nga kalibutan tan-awon nato mga kaigsuonan sa Salmo 147 bersikulo 15 ug adtuan nato igsuon ang 19 unsay gihimo sa atong buhi nga Dios ni ini nga pulong or ni ini nga kasuguan Diri igsoon sa Salmo 147 bersikulo 15 ingon sa pulong sa atong buhi nga Dios He sendeth forth his commandments upon earth His word runneth very swiftly. Sa atong pagitudluan sa atong buhi nga Dios nga ang pulong sa atong Ginoo ang kasuguan nga naestablisar sa langit nga gani gikan igsuon mismo sa bakba -ba sa atong buhi nga Dios iya day kining ni ini nga kalibutan. O kini nga pulong igsuon mingkuyanap sa tibuok kalibutan. Now, sa bersikulo 19, iyang gitudlo ka na to, kinsaman mga kaigsunan ang usa sa grupo sa mga katauhan na iyang gitagaan ni ini nga mga pulong or ni ini nga kasuguan. He showeth his words unto Jacob, his statutes and his judgments unto Israel. Sa ato usada ay sa nasod nga gigamit sa atong ginoo, nga gitagaan niya sa ihang pulong, nga gikan mismo igsuon sa ihang baba, nga nagabarug ngadto sa langit walay lain igsoon kung dili ang nasod sa Israel. Mauna mga kaigsunan nga ang pulong sa atong buhi nga Dios ming abot ni nga kalibutan ug ming kuyanap sa tibuok na wong sa kalibutan. Nang atong tan-awon sa pagpadala sa Ginoo sa iyahang pulong diri sa kalibutan. Unsa may pamaagi igsoon sa atong buhi nga Dios sa iyang pagpahibalo sa iyahang mga pulong? Diri igsoon sa Deuteronomy chapter 18 verse 18. I will raise them up a prophet from among their brethren like unto thee and I will put my words in his mouth and he shall speak unto them all that I shall command him Unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios ang ato ding ginuo igsuon nagagamit og mga katawhan nga iyang gitawag nga iyang mga propeta ug ang pulong sa atong buhi nga Dios iyang gibutang ngadto sa ilang mga bakba aron igsuon sa pagmantala ni ini sa tanang mga katauhan ni ini nga kalibutan. Sa ato pa, aduna day mga propeta nga gigamit ang atong Ginoo nga kini mga propeta igsuon didto gi-channel sa Ginoo ang iyang mga pulong nga gusto niya ipahatod sa iyahang mga katauhan ni ini nga kalibutan. Now atong tan mga kaigsuonan, sa unsa nga pamaagi nga ipaabot sa atong buhi nga Dios ang iyang pulong ngadto sa mga propeta? Diri igsuon so sa Numbers chapter 12 verse 6. Numeros 12 bersikulo 6. Mao kining giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios. And he said, "Hear now my words, if there be a prophet among you, paminawan ninyo ang akong pulong kung aduna may mga propeta diha kaninyo. I the Lord will make myself known unto him in a vision and will speak unto him in a dream." Satu pa ang pamaagi dahil sa atong buhi nga Diyos sa unang panahon mga kaigsunan sa pagpahatod sa iyang mga pulong ngadto sa iyang mga propeta para ihatod igsoon sa iyang mga katauhan, walay lain mga kaigsuunan kung dili pinaagi sa mga damgo og sa mga pananawon. Mauna mga kaigsuunan nga sa unang panahon adunay mga propeta. Og kadto nga mga propeta igsuon i-channel sa atong buhi nga Dios diha kanila ang iyang mga pulong pinaagi igsuon sa pagpakita sa ilaha sa mga pananawon nga gusto ipaabot sa ilaha sa Ginoo nga ila trabaho ipahibalo sa uban nga mga katawhan apan atong tan ang pulong sa atong buhi nga Dios sa diha igsuon nga ang mga propeta aduna silay pulong nga gikan sa atong buhi nga Dios nga ipahibalo sa ilaha sa atong Ginoo para sa ilaha nga mga katawhan Tanawon nato mga kaigsuonan ang giingon diri sa Jeremiah 36. Sugda nato igsuon ang uno paingon igsuon sa bersikulo 5. Mao kining giingon sa pulong sa atong nga Dios. And it came to pass in the fourth year of Jehoiakim, the son of Josiah, king of Judah, that this word came unto Jeremiah from the Lord, saying, So adunay pananawon mga kaigsuunan, nagipakita ang atong buhi nga Dios ngadto kang Jeremiah kay naa say gusto isulti sa propeta sa atong buhi nga Dios nga gusto niya ipahibalo sa iyahang mga katauhan nga Israel verse 2 Take thee a rule of a book, and write therein all the words that I have spoken unto thee against Israel. Unsa may command sa atong buhi nga Dios ngadto kay Jeremiah niini nga teksto sa Biblia iksoon. Kiingnan siya sa atong buhi nga Dios Kuha dito og libro ug isulat ang tanan nga mga pulong nako nga gusto nako ipahibalo batok sa Israel and against Judah and against all the nation batok sa Huda ug batok sa tibok nasod from the day I speak unto thee from the days of Josiah, even unto this day so ang command sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan nga kung unsa ang pulong nga isulti sa atong Ginoo ngadto kaniya iya kining igasulat Versikulo 3. It may be that the house of Judah will hear all the evil which I purpose to do unto them. Para may bala na to kung kinibang nasod sa Israel, nasod sa Huda, magapaminaw ba sa tanang mga pulong akong isulti, batok diha kanila. Sa tanan nga mga dili maayong butang akong pagahimuon kanila. That they may return every man from his evil way, that I may forgive their iniquity and their sin aron kini nga mga katauhan magatalikod sa tanan nila nga pagkadautan ug magabalik sa atong buhi nga Dios. So diri nato masabtan igsoon nga ang atong Ginoo aduna diay mga pulong nga gipahatod didto kang Jeremaya nga gusto sa atong buhi nga Dios nga iyang igasulat aron iyang ipahibalo sa tanang mga katauhan igsoon sa Israel aron sila magatalikod gikan sa ilang pagkadautan. Sa bersikulo 4 unsay giingon mga kaigsuonan sa pulong sa atong buhi nga Dios. Then Jeremiah called Baruch the son of Neriah, And Baruch wrote from the mouth of Jeremiah all the words of the Lord, which he had spoken unto him upon a rule of a book. Sa ato pa mga kaigsuunan, sa tanan ng mga pulo nga gisulti sa atong buhing nga Diyos, ngadto kang Jeremias, gisulat katungtanan tanan mga kaigsuunan ni Baruch. Sa verse 5, And Jeremiah commanded Baruch saying, I am shut up I cannot go into the house of the Lord. Diri natuk masabtan mga kaigsunan nga ang mga pulong di ay nga sa atong buhi ngadiyos, nga Dios ngadto sa mga propeta nga iyang gigamit pinaagi sa damgo, pinaagi sa pananawon, ila ay kadto igsuong gisulat. Ila ay kadto ginasulat mga kaigsunan sa libro or adunay mga katauhan nga maoy nagasulat sa pulong nga gikan sa atong buhi nga Dios nga gipaabot ngadto kanila. Now, ang pangutana karon, sa ilang pagsulat igsoon sa mga pulo nga gipadayag sa ilaha sa atong buhi nga Dios unsay kauban niini nga ilang gisulat tan-awon nato mga kaigsuonan nga makita natong ihemplo Diriigsoon sa unang Korinto kapitulo 10 sugda nato igsuon ang uno paingon sa unsi. unang Korinto kapitulo 10 uno paingon sa unsi. mao kining giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios moreover brethren I would not that ye should be ignorant how that all our fathers were under the cloud and all passed through the sea. Kini mga kaigsuunan, experience kini sa nasod sa Israel sa ilahang journey dito sa Kamingawan. Sulod igsuon, sa 40 katuig. Versikulo 2 And were all baptized unto Moses in the cloud and in the sea. Versikulo 3 And I did all eat the same spiritual meat. And did all drink the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ. Ukkatu igsoon ngabato. Walaila in igsoon kung dili mausi Christo Jesus. Tan angun igsoon sa versicolo 5. Unsegi ingwan sa polong sa Dios. But with many of them God was not well pleased. For they were overthrown in the wilderness, daghan sa mga katauhan sa Israel igsoon nga gipatay sa ato ang Ginoo. Now these things were our examples to the intent we should not last after evil things as they also lasted. So katunga nga eksperyensya igsoon sa nasod sa Israel gihimo day kadtong ihimplo sa atong Ginoo sa ato ang kapanahunan karon. Aron kita usab igsoon kung unsa ang pagkadautan nga ilang gihimo dili nato pagahimuon sa atua nga kapanahunan Nautan aw nato igsoon sa bersikulo 7 unsay giingon sa pulong sa atong Ginoo Neither be ye idolaters as were some of them as it is written The people sat down to eat and drink and rose up to play. Mao kini ang kahimtang sa Israel, ang mga katauhan nga gigamit sa atong buhi nga Dios kaniadto, nga iyang gitagaan igsuon sa iyang nga mga pulong, pinaagi sa iyang nga mga propeta, sila day igsuon wa nagmatinumanon sa atong Ginoo. Neither let us commit fornication, as some of them committed and fell in one day three and twenty thousand daghan kaayo nga mga katauhan ang gipangpatay sa atong buhi nga Dios sulod lamang igsuon sa usa ka adlaw tungod igsuon sa ilahang pagsupak sa kung unsay sugo sa Ginoo neither let us tempt Christ as some of them also tempted and were destroyed of serpents dili nato igsuon pasubo ang atong buhi nga Dios nga mao si Kristo Hesus sama sa ilang gihimo nga nahimong hinungdan nga sila igsuon gipatay sa atong Ginoo Versiculos neither murmur ye as some of them also murmured and were destroyed of the destroyer dili kita igsuon magabagulbol sama sa ilang gihimo kani adto nga nahimong hinungdan nga sila igsuon gilaglag sa atong Ginoo Versikulo 11 si igsuon daku kayo ang atong masabtan niining kamatuuran. Ingon e niya dire now all these things happened unto them for samples, and they are written for our admonition Upon whom the ends of the world are come. Gito atong buhi ng Dios nga tinuo igsoon, ang gisulat sa mga propeta nga gigamit sa atong buhi ng Dios sa unang panahon mao ang pulong sa atong ginuo, apan ka uban de ini ini igsoon ang eksperyansa sa daghan nga mga katawhan kani ato, aron katuigsoon mahimong warning sa matag usa kanato niini nga presentinga kalibutan. samtang kita igsoon nagpaabot sa pagbalik sa atua nga Ginoong Dios. Now tan nato igsoon sa laing teksto sa Biblia. Roma 15 bersikulo 3 paingon sa 4. Ingon niya diri, "For even Christ pleased not himself" Si Kristo igsuon dili ang iyang kaugalingon ang gusto niya mga kaigsuonan nga iyang palipayon. But as it is written, the reproaches of them that reproach thee fell on me. Verse 4, For whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the scriptures might have hope. Sa ato pa ang gisulat sa atong buhi nga Dios mga kaigsuunan, sumala sa iyahang command sa atong mga propeta kani adtong panahon sa una igsuon, maodi ay kauban niini ang eksperyensya sa mga katauhan nga gigamit sa atong buhi nga Dios aron mahimong sumbanan sa atong kapanahunan karon. Now, ang pangutana igsuon, daghan man nga mga katauhan karon sa kalibutan ang nagingon nga ang nagsulat sa pulong sa atong buhi nga Dios mga tawo lamang, di ba? Pero atong tanawon awon igsuon, unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios? Pagsulat sa mga propeta sa pulong nga gipadayag sa atong buhi nga Dios ngadto kanila. Ingon e niya dere, we have also a more sure word of prophecy. Kita adunay sigurado nga pulong sa propesiya. Where unto ye do well that ye take heed. Nga diin ang atong pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan kini maayo. As unto a light that shineth in a dark place. Sa to pa ang pulong sa atong Ginoo susama day kini sa kahayag nga danag og mihayag taliwala igsuon sa kangitngit until the day dawn and the day star arise in your hearts hangtod mga kaigsuonan nga moabot mga kaigsuonan ang tibuok nga kabuntagon og kita igsuon mahayagan gikan igsuon sa kangitngit nga atong naeksperyensahan ni ini nga kalibutan bersikulo 21 For the prophecy came not in old time by the will of man, ang propesiya igsoon ning abot ni ini nga kalibutan dili pinaagi sa kabubuton sa tawo but holy men of god speak as they were moved by the holy ghost diri nato masabtan igsoon nga tinuod ang pulong sa atong buhi nga dios gisulat sa mga propeta sa atong ginoo tao lamang igsoon ang nagsulat apan gitudluan kita sa atong buhi nga dios pinaagi ani nga teksto sa biblia nga sa ilang pagsulat ni adto nga mga pulong sila day iksoon gigiyahan sa balaang espiritu sa atong ginoo. So ang nagiya kanila iksoon ang atong buhi nga Dios. Kung baga iksoon ang otor ni atong tanan nga ilahang gisulat, walay lain iksoon kung dili ang balaang espiritu sa atong ginoo nga atong gituuhan iksoon nga Dios. Now, sa laing teksto sa Biblia, Isaiah 34, versikulo 16. Tanaw nato Iksoon, unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios ni nga teksto sa Bibliya? Seek ye out of the book of the Lord and read. Since ang mga pulong sa atong Ginoo gisulat igsuon sa propeta sa atong buhi nga Dios, ingon sa pulong sa atong Ginoo, kinahanglan kita igsuon magasusi sa libro sa atong Ginoo ug magabasa. No one of these shall fail. Walay usa ka pulong sa atong Ginoo nga gisulat igsoon sa iyang libro nga mapakyas nan shall want her mate walay usa ka tao igsoon nga makulangan ni ini for my mouth it hath commanded kay ang baba -ba sa atong buhi nga Dios mga kaigsoonan mao ang nagapamulong ni ini and his spirit it hath gathered them ug ang iyang espiritu mga kaigsoonan mao ang nagtigom or nagtipok ni ini Diri nga teksto atong masabtan mga kaigsuonan nga ang pagka-publish di ay sa pulong sa atong buhi nga Dios hangtod sa atong kapanahunan karon nga nahimo sa igsuon nga book form it is according sa guidance sa balaang espiritu. Ang mga katauhan igsuon sa unang panahon nga gigamit sa Ginoo sa pagmugna igsuon sa pulong sa atong buhi nga Dios nga mahimo sa igsuon nga book form nga ning abot hangtod sa atong kapanahunan nga gani gitawag nato igsuon nga Biblia ang atong buhi nga Dios mga kaigsuonan ang nagpaluyo ni ining tanan nagagiya ni ining tanan aron igsuon kita dili mahimong ignorante sa iyahang nga mga pulong tungod diay igsuon kay kini adunay dako nga koneksyon sa pagkabot nato sa kaluwasan sa atong Ginoo tan nato igsuon pag-ingon diri sa pulong ni Isayas nga libro sa atong buhi nga Dios unsa man kini igsuon nga libro Jeremiah 36 verse 2 Take ye a rule of a book, and write therein all the words that I have spoken unto thee against Israel. Sa ato pa itong masabtan nga sa unang panahon, ang book di igsoon, nga girefer sa atong buhi nga Dios is katong mga nilokot or katong mga scroll. O ato ka nang nasabtan igsoon, og nasairan hangtod igsoon nga ning abot sa atong kapanahunan karon nga kadto nga mga scroll igsoon nahimo na gyud book form nahimo na igsoon og bible sa atong kapanahunan nga atong gi-enjoy og atong gigamit karon nga kinahanglan nato tunan, aron kita igsoon makahibalo makasabot sa kabubuton sa atong buhi nga Dios tungod kay kini nato nga masayran samtang kita igsoon nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo Maugani na mga kaigsuunan so ngasa sa Lukas 4.16 paingon sa 18, sa diha nga si Kristo ming naog ni ini nga kalibutan, og nagmantala, naghatag, og minsahi, Asa man igsoon gibasi ni Kristo ang iyang mga pagtulunan, specially sa diha nga iyang gipaila-ila ang iyang kaugalingon. Lukas 4.16 paingon sa 18, And he came to Nazareth, where he had been brought up. And as his custom was, He went into the synagogue of the Sabbath day and stood up for to read. Unsay mo igsuon ni Kristo? Siya mga kaigsuonan ning sulod sa sinaguga, sumala sa iyang kanhing nabatasan og mingbarug sa tubangan sa mga katauhan, aron sa pagbasa. Unsa man igsuon ang iyang gibasa? Versikulo 17. And there was delivered unto him the book of the prophet Isaiah. Sa ato pa ang iyang gibasa mga kaigsuunan katung sinulat sa mga propeta sa unang panahon nga gisugo sa Ginoo sa pagpasulat. Aron igsuon mapahatod ang iyang mga pulong sa mga katauhan. And when he had opened the book, he found the place where it was written, The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor, he had sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of the sight to the blind to set a liberty them that are bruised so dili nato masabtan mga kaigsoonan nga katud mga pulong sa Ginoo nga gisulat sa mga propeta sa unang panahon kituyo kadto sa atong Ginoo aron moabot sa sunud pa nga mga henerasyon hangtod sa atoang kapanahunan karon igsoon ug kana mao ang atong ginatawag karon iksoon nga mga biblia or bible No, kining pulong igsoon nga gibasa ni Kristo nga iyang gikuha mga kaigsuonan diri igsuon sa buk. tan nato kung unsay laing description sa pulong sa atong buhi nga Dios ni igsuon nga book. Diri igsuon sa Lukas 24, 44 paingon igsuon sa 40 i 5. Diri nato masabtan mga kaigsuonan unsay laing termino aning book nga gibasa ni Kristo mga kaigsuonan sa diha nga gipailaila niya ang iyang kaugalingon and he said unto them these are the words which i speak unto you while i was yet with you that all things must be fulfilled which were written in the law of moses and in the prophets and in the psalms concerning me then open he their understanding that they might understand the scripture So diri na masabtan igsuon nga kadto ay libro ng gibasa ni Kristo. sa iyang pagpaila-ila sa iyang kaugalingon nga gisulat sa mga propeta sa unang panahon tungod kay kadto nga mga pulong gipahayag sa ilaha sa atong buhi nga Dios mao ay kadto mga kaigsuonan ang kasulatan or ang scripture nga gigamit ni Kristo sa iyang kapanakunan ug maski sa atoang kapanahunan karon igsuon ato usab nga ginagamit So atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios tungod sa iyang gihatag kanato igsoon nga mga kamatuuran atong nasabtan nga ang pulong di ay sa atong buhi nga Dios or kining nasulat igsoon sa Biblia gikan kini mga kaigsoonan sa langit nga gipasulat sa atong buhi nga Dios sa iyang mga propeta apil ang eksperyensya sa mga katauhan nga dawat niini sa unang panahon aron mahimong leksyon sa atong tagsa-tagsa nga mga kinabuhi Among pasalamatan ang tanan nga nagpaminaw ni ini nga programa ug amo kamong ginahangyo sa pagpadayon sa pagpaminaw ni ini sa daghan pa nga moabot nga panahon tungod kay kita igsuon daghan pa nga masabtan masairan sa atong pagpadayon sa atong pagtuon kung aduna kamoy mga pangutana text lang or tawag sa numero 0997 342 5041 Magampo ta. Among dalaygon o gamhanan nga Dios ana ikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat kay Ginoo sa pagpanalangin sa among panagtuon karon. Pagpanalangin ni ini nga programa, pagpanalangin ni ini nga radio nga masabtan sa daghan nga mga katauhan ang kamatuuran nga wala pa nila na sabtan ug wala pa nila na sayran. Aron kami Ginoo mahimong andam sa imong haduol na gyud nga pagbalik niini nga kalibutan. Panalangini ang tigpaminaw, panalangini ang tanan ng mga katauhan nga nagpaminaw karon. Aron sila ginoo matinawan usab sa daghan ng mga kamatuuran nga gusto ni mo ipasabot diri ka na kami sa among mga sala. Itugyan isalig laumang madawat sa pangalan ni Kristo Yesus nga among manluluwas. Amen.